Welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtuki-kini sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Ang mayor, dili mo sugot nga suguon yung pulis. Dili kay ang pulis mo man. Ang pulis may manugos mayon. Lagi ya. Dili ang amo lahi man kay ang pulis boy gisugos mayo. Ang dili ang pulis gisugo ang mayo. Kaklakron sa tuloy adi ay. Oh. Di ang mayor may manakop. Ang mayor mo manakop. Kaya gisugo sa pulis. Di ka lang dakpon mo doon sa may atong sa... Di ka talaga yung misa lagi, nisupag man do. Ipanangit mo na, ipanangit mo. Hindi, katupad sa ato pa, ang mayor, nahadlok sa pare. Nahadlok sa mayor. Ay, ipanangit yan na din, atong supakon ang protokol. Bulan nga siguro. Dara. Nasi ko tayo, mga tayo. Balihan ko na, pagod. Pwede na na ulit. Samot ka dito. Pwede nga yung... Tampalit na nga eh. Napinday tayo eh. Dara.
Adi, ano sa sasaktan? Gabli mo. Nanimba dito niya. Mau din yung nakatunan sa iyong simba-simba. May sekali suruh kita buka, maju menurun. Ay, sugal pero way bugas. Ano na istorya no? Tahun. Dahil kita. Ayo, kere. Ah, tara. Nulpo. Okay. Paksit. Ay, nulpo. Oh, nulpo. Ano yung nulpo? Lain-lain na puno. Mahal ma, 65. Ano ba, pati ha? Tinta. Ada nga. Lol. Ya. Ay, tagsam to. Kaya dako naman. Hello, ito na Ato kaluoy kay dako raman. Balik gamay daw. Di mo nang pagmangkong ngablo na gado. Ay, palinti. Kapang. Apa ni deh? Pilih-pilih mina Ay, dia. nang balik. Tara. Ina regal sini. Tagbaw tagugo deh. Berlumpun na. Wah, kamao yun, kamao gina, kamao yun. Ha? Kamao? Oh? Kawad yung urusan ni Ron. Ha?